Kung mosulod mo pagka content creator, mura rata og OFW diri sa Facebook. Nganuman, nanimpad rata nga maka-income ta diri sa Facebook. Dili tanan nga content creator na himong successful diri sa paghimo og content sa ilahang aim nga mahimo silang content creator. Dili tanan. Unsa day hinungdan nganong dili sila wala sila nahimong successful diri? Tungod kay wala sila nilahutay diri sa Facebook, kay sa tinuod lang dili dali makakwarta diri sa Facebook. Pila ka tuig, pila ka buwan antes ka maka-income. Kung na-discourage ka tungod kay gamay ra kay kag views, gamay ra kag followers, dili gyud ka makasurvive diri sa paghimo og content. So sa tanan diha, paghimo lang gyud mo og content, ayaw mo pagka-discourage nga gamay ra mo followers, padayon lang gyud ta permi sa paghimo og content.